Kaon ko pa lagi. Be! Mata na! Saman? Mata na, bakit mga pa? Sa muka, mangaon ra bandi. Ikaw lang sa ikaw nito busog ka mangkon. Puta. Mukaon gani ko no. Pagluto dito. Ano na, bewa pa tayo tarong tulog. Mao na, muna tagam ni mo. Muna dili ka sa gawa sa tulog. Kay di ba ko ka mananghid bulakaw? Wari ko na nanghid, di ba? Nanghid ko sa imuha. Oy, kay Sara! Dapat ikaduha ka mananghid. Kaduhan na unsa naman ka. Ay, tulog sa kuha. Ay, nagigisig ka tulog. Baka gigutom na kaayo ko. Pagluto na dito, aba. Muka ni, uy. Ikaw, pagdali. Sabi, Uy, nyasa man ka. magluto man kaya. Magluto gani, nyasa man din kusina. Malaman dito, ah. Ay, kung nagmatulog na ka. Muka. Pagdali, ha? Oh, luto na, be. Si Sudan. Ay, isda. Ay, yes. Sige na, Linan. Ikaw na diri. Luto-luto pa kunin mo, oh. Sina ka? Ano ka, isda? Isda, bitaw. Tinapa man lagi ni. Kaya nga, unsa din ang tinapa, dili din na isda. Sina ka na. Oh, black rice, ang luto nga kan onse mo, ha. Yun na, pagkaw na. Ay, B. Kanang... B! Unsa man? Ang kaon mo ka. Mukha lagi ko, pero mukhang saguro ko prutas daan. Ano? Prutas. Kuan apple. Apple. Sikaw pala di sa Kamu apple, B. bilayo kay palitanan, be. Sige na, good, B. Apple, di ba? Sige na, B. Apple, apple, ha. Oh, apple. Sige na, para mukhaon ako karon pwede mong apple. Eh! Apple! Oh, dali, dali, B. Ambe. B. Oh, daro. Duha ka bok na imong apple, ha. B. Hiwa apod, B. Unsa? Hiwa apod. Sige, dilaw yung apple, oh. Oh. Abi ay, Unsa naman pod? gahi man kayong apple. May kitag apple nga humok kung saan mong gusto lata. Di ba, mas nindot siguro doon ka ng humuk-humuk ba? Kapayas. Kapayas, B. Unsa man ka, be? Uy, apple niya ka. Kapayas na. Layo kay palitanan, be. Sige na, good, B. Kapayas lang, B ba? Para humuk-humuk. Tapos, sige na, B. Kapayas. Kapayas ka ng hinog, ha? B. Eh! Oh! Kapayas sinog. Ay, kana. Ali. Bibi. Hugasan, bigyan ako. Ah, sige. Layo ba kang gipalitanan ni, be? Salamat, B. Kung dili pa lang takalaba, sa kung palit yung hunani, oy. Manang kuha na ni, human akong pakaon sa imo kay katulgod kay ko. Salamat, B. Oh, humok niya nga. Kuha na akong gliso. Ube. B. Unsa naman pod? Tamis ra kaayo. Tamis ra kaayong kapayas ba? Unsa man ka, be, oy? Sige na, B. Kanang, mas nindot siguro ang avocado, B. Kaya humok siya, tapos dili kayo tamis. Ito, B. Ito. Sige na, B. Kabalo ba ka, be? Unsa kalayo akong gipalitan ani? Bilas na ka. Kuan na, B. Sige na, bilas na jud ni, B. Sa muka, nagpagtarong ba? Unsa man jud ay? Last na jud ni avocado, B. Sige na, B ba? Kadi jud ko mo kaog kanon, hanto di ko kakaog prutas. Sa muka na, oy. Last na ni, B ba? Para maka-healthy, mi ba? Tini ba? B, dali, B ha. Kay gutom na jud kaayo. Be! Abukad! Eh, Nagkaon naman lagi ka. alang ano? Gutom na kayo ko. Dugay, manggod kayo ka. Kung nalikaon na ni, be? Sa muka, oy. Daot, man ka, uy.